Genesis, chapter 2. Ang tan-aman sa Eden. Ug nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibok nga panon kanila. Ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Ug mipahuli siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Ug gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, ug nagbalaan nini, fangad kay nini nagpahuli siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat ug nahimo sa Dios. Hinimaw ang mga sinugdan sa mga langit ug sa yuta, sa pagbuhat kanila, sa adlaw nga ang Dios naghimo sa yuta ug sa langit. Ug wala pay tanam sa kapatagan nga diha sa ibabaw sa yuta, ug wala pay tanam sa kapatagan nga misugod sa pagturok, kay ang Dios wala pa magpaulan sa ibabaw sa yuta, ug wala pay tawo nga makauma sa yuta. Apan dayhay misaka nga gaban gikan sa yuta nga nagbubo sa tibok nga noong sa yuta. Ug ang Dios nagbuhat ng USA katan-aman sa silangan sa Eden ug gibutang niya didto ang tawo nga iyang gihimol. Ug gihimol sa Dios ang tawo gikan sa abog sa yuta, ug giwipan niya sa mga buhaw sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi, ug ang tawo nahimong kalag nga may kinabuhi. Ug nagpaturok ang Dios gikan sa yuta sa tanan nga kahoy nga makapahimuot sa igtatan-ok, ug maayo nga kalan-on, ug ang kahoy yusab nga sa kinabuhi diha sa taliwala sa tan-aman, ug ang kahoy sa pag-ayla sa maayo ug sa dautan. Ug migulag gikan sa Eden ang USA kasuba sa pagtubig sa tan-aman ug gikan didto nabahin kini ug nahimong upat ka mga sanga. Ang ngalan sa USA Paisan, hinimaw ang nagaliko sa tibok nga yuta sa hab-ayla nga didto adyunay bulawan. Ug ang bulawan nayadtong yuta maayo, didto yusab may bilyo ug onyx nga bato. Ug ang ngalan sa ikaduha ka subagihon, hinimaw ang nagaliko sa tibok nga yuta sa Ethiopia. Ug ang ngalan sa ikatulo ka suba Hidkel, hinimaw ang nagapadulong ngadto sa atbang sa Assyria. Ug ang ikaupat ka suba mao ang Euphrates. Ug ang Dios ang tawo ug gibutang siya tan-aman sa Eden, aron kini ang atimanan ug bantayan. Ug ang Dios nagsugo sa tawo nga nagaingon, makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tan-aman. Apan sa kahoy nga sa pag-ayla sa maayo ug sa dautan, dili ka magkaon nini, kay sa adlaw nga mokaon ka nini, mamatay ka gayod. Ug mingon ang Dios, dili maayo nga ang tawo maginusara, pagabuhatan ko siya ug katabang nga angay kanya. Ug gihimol sa Dios gikan sa yuta ang tanang mga mananap sa kapatagan, ug ang tanan nga langgam sa kalangitan, ug sila gid ala niya kang Adam aron makita niya kung ansaon niya paghingalan kanila, ug ang tanan nga gihinganlan ni Adam sa mga mananap nga buhi, kanamaw ang ngalan nini. Ug gihatagan ni Adam ug mga ngalan ang tanan nga kahayopan ug ang mga langgam sa kalangitan ug ang tanan nga mga mananap sa kapatagan, apan alang kang Adam walihing kaplagan nga katabang nga angay kanya. Ug gipahinanok ni sa Dios si Adam ug nakakatulog siya, anyang makuha siya og isa sa iyang mga gusok ug gitakpan niya ang unod sa dapit nini. Ug ang gusok nga gikuha ni sa Dios gikan sa tawo gibuhat niya nga isa ka babay, ug iyang gidala siya ngadto sa lalaki. Ug mingon si Adam, hinimaw karon ang bukog sa akong mga bukog, ug unod sa akong unod, siya paganganlan nga babay, kay gikuha siya gikan sa lalaki. Tungod nini, ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug sa iyang inahan, ug moypan siya sa iyang asawa, ug sila maimong USA kaunod. Ug silang duruha mga hubo, si Adam ug ang iyang asawa, ug sila wala mga ulaw.